Padayon pa nga gipalabnan sa kapolisan ang investigasyon kabahin sa pag-ambush sa usa ka negosyante sa Mandaue City kagahapon. Nakaluwa sa kamatayon si John Pernel Dinoro, 48 anyos, human banhigi sa may barangay Alang-Alang. Luwan ang biktima sa iyang SUV ug padung naunta mo pauli ni atong higayuna. Nakapabulhot siya og padagan sa iyang sakyanan paingon sa Mandaue City Police Station. Si Dinoro usa ka negosyante sa Sand and Gravel sa Toledo City. Matod ni Senior Superintendent Julian Intoma, nga gawas sa negosyo, laing mga Anggulo pa ang ilang gisusi. Doon namin i-dig out nga record sa biktima, kay magsugod mangutag profile sa biktima. Doon namin gipaladman, pang naa-de respeto, nga dili lang mi mo diretso dayon og yung business related sa Sand and Gravel. Kay amo ning paladman kung sa personality sa biktima o sa gi-allege po niya nga suspitsado.